RMN Drama presents Handumanan Sa Ka-awit. Ano pa na sayang kakikaroon? Magaling sa kalalaki nga nagtuyo sa dress sa Hinatilan, Cebu. Ang tumatatampo, nagdasingan nga, John. Recorded by X Thunder Gaming. Jan, bangun na oy. Tabangin mi ni mama ni mo. Pa, ang kadlaon buong pa. Bangon na diha. Tabangan maghamin nimo ni papa nimo. Di ba ni saad ka nga tabangan minimos umana to aron makapadayon kasi mo pag-eskwela? Oma. Mao sige na nak. Bangon na dayon diha. Oma. Ma, pa, kusog ng uwan. Pasilong na lang tito. Kami na lang tiwas ni papa nimo ani. Sige na. Kitingalig masakit ka. Oma. Oh, nak, dahil mo ba no? Pasensya gago, gamay na. Okay na ni pa eh. May naginimik ko sa wa. Ay, sige lang. Gipabawanan man tika og kanon og utan unya na asay buwad nak. Wow, kalami good. Thank you ninyo, ma. Pa. Bisag, ningon na unta mo nga inyo kong paundangon kay lisod kita pero nisugot gyapon mo sa akong hangyo nga di lang kumundang. Tungod kay nakita na mong desidido ka gyud ka mo eskwela anak. Maong hangyo lang na mo ni mama mo ha. Isa argyo na mo nga muhuman kasi yung pagtuon. Ha? Balag resulta. O pa, ma. Isaadan ako. Okay, class dismiss. Pwede na mo maliw to. Lunch break na. Ay, salamat. Magkakaunan ko. Tuman na ako eh. Maugi pa ni mong sudan? Oo? Luis, ni mo eh. Di na ako mutapad ni mo eh. Dili ko ganahan magtanaw sa mong sudan. Sige, balik-balik. Ilang mi ano yun? Buwad, ugutan. Kuya, Mikey, nabot ka kuya. Si mama o si papa ba, idaas ng balanan. Ha? Nga naman? Ilantan mo to silang duwa kuya. Ya, naglisod og ginawa. Unsa? Wa na sila sa mama ug papa tungod nimo. Nung? Ikaw mo nakaingon ini. Kuno pa lang uta ka mabugos nila nga mopadayon sa mong pag-eskwela, dili uta sila mahago pag-ayo. Dili uta sila masakit. Buhi pa uta sila karon. Ma! Ma! Unsa? Muhuman gyud kasi mong pag-eskwela? Mopadayon ka college? O manang. Mo nagisaad ako nila ni mama ug papa. Huh. Bisag mo pa na rason nga nung wa na sila karon. Mopadayon nang gihapon ka? Nang. O sige. Sige padayon ana. Tan-awon tag-asa ka kutob dadun anay mong pangandoy. Manang. Gusto ka? Pwede ti kang tabangan nga mo apply og scholarship sa syudad. Na mga nag-offer ana dito. Basta i-make sure lang gyud nga ma-maintain nimo ang imong grado. Sige, miss. Okay ko na. Oh, unya. Naara kay kapuy-an dito? Naara, miss. Okay, sige. Mas maayo hinuon. Ha? Uwa ka day kapuy-an din sa syudad? Pasensya na, miss, nga na makakunin mo. Piyawan gud ko nga basin og dili ka mo dayon og tabang nako.
Gusto lang gid ko nga magkahuman ng eskwela, miss. Mao ba? Nahala sige. Suwayan akong pangayog tabang sa akong kaila dyan, ha? Tinuod ka, miss. Thank you, miss, ha. Thank you kayo. Recorded by X Thunder Gaming. Oh, dako ni nga mong negosyo din Tabang-tabang lang ka sa magabi aron nga maka-eskwela ka sa pagkabuntag. Nara sa quarters diha para sa mga trabahante namo dinhi. Kaya magkanimo nga dungano nimong imong pag-eskwela samtang ka na nagtrabaho ka namo dinhi. Kaya ra, sir. Kaya ra. Okay, mayo hinuon. Salamat ni taon. Balag boy-boy na ko din eh. Ang importante nga, makasweldo pa ko niya. Na ako'y kapuyan. Libre bigay ko sa kaon. Muagwanta lang ko. Para makahuman ko sa akong pagtuon. Para na ninyo. Ma. Pa. Ako rin si Karen. Ikaw? Jan? Okay ra nga makig-amigo ko nimo? Oo, okay kayo. Kana pa. Nana ko yung amiga rin eh. Anya, gwapa pagid. Atik sad. Tinawad daw, Karen. Gwapa ka. Thank you. Nagkadugay. Nagkalisod man na akong sitwasyon. Di am dahil lalim nga dunganon ang pagskwila. Anya, trabaho pa ka. Ay. Pero, bahala na. Bahalag lisod basta. Kinahanglan nga muhuman ko. John. John, pangmata, uy. Kanina rin nagsikik tanaw si sir ni mo. Ha? Oh, nakatugong sa day ko. Eh, sige na lang yun kagkatug, ay. Jan, makigstorya ko ni mo niya, ha? Sige, sir. Bad news. Di na nimo pwedeng i-continue ang imuhang full scholarship din sa school. Tungod kay wa na nimo ma-maintain ang grado nga gi-require nila kanimo. Unsa, sir? Pasensya na gyud, Jan. Ginoo ko. Unsa ako man nga. Kamay ra mo kog sweldo sa akong trabaho. So, ayan ako ingon sa mama nga patabangan ka. Ha? Sure, eh. Dagka naman nagitabangan sa mama, good. Gusto kayo na siya motabang. Labi na kung tanaw niya buutan ka. Ganahan ka na siya motabang. Mo ba? Sige, Karen. Salamat ka. Salamat kayo, tiya. Ay, way kaso dyan. Sa kung tanaw, butan man ka. Butan ka pagkabata. Ganahan kay kog mutabang usama ni mo nga taas ug pangandoy sa kinabuhi. Salamat kayo, te. Isaad ako. Magtarong ko. Ug kung masuccessful ko pohon, balikan ka. Ay, ayaw pagunahon na anak dyan. Aning kamot lang yun nga mahuman ka. Malipay na ko, anak. Salamat, Kitty. Good luck sa board exam ni mo, John. Nahibaw kong kaya ragid kaya na ni mo. Salamat ka rin. Nahibaw ko. May engineer na unya kapon. Ingon sila, karong adlaw daw magkawas ang result sa board exam. Mayo lang untag naapil akong pangan sa lista. Nakakit. Yes! Yes! Civil engineering ko! Yes! Thank you, Lord! Even when I'm told no. Dili lalim ang akong lagihan. Pero, word it rin ang tanan.
O gana tungod sa akong mga pag-ampo ug tabang nga nadawat gikan sa mga maayong tao. Karon usa na ko ka civil engineer. Og nakasiguro ko nga proud gyud ang akong mga ginikanan nako. Kung unsa may naabot nako karon. Dili na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kato mga higalan kaagi ni John nga taga Hinatilan, Cebu. Uban sa awit ngayon kay pangayo. Awit nga rekulahan Rice. I'm on the rise.